Bisan sulod na sa quarantine facility sa New Bataan, Davao de Oro, usa ka lalaki ang gipatay. Kung ngano, atong sayron pinaagi ni Jandy Esteban live. Jandy. Yes, Tek, patay ang lalaki nga naka-isolate sa quarantine facility tungod matud pa sa selos. Sulod mismo sa quarantine facility sa kabinuwangan poblasyon New Bataan, Davao de Oro, namatay ang biktimang si RJ Villasencio. Gidunggab siya sa sospek na si Remar Villaren, 32 anyos, kinsa misurrender asab sa otoridad. Sumala sa investigasyon, gikan sa Siargao ang biktima ug miuli sa New Bataan aron makita ang anak. Apan gi-quarantine una siya isi protokol. Ato sa ikaduhang adlaw sa isolation, gisulod sa suspect ang biktima o gidunggab sa makadaghang higayon. Kinausap natin siya o ni-reveal niya doon, talagang pinalno niya pala po ng matagal. Umakyat po siya ng bakod. Yun po yung statement niya. Apan nganong wala dayon marespondihan sa mga nagbantay nga otoridad ang panghitabo. Akala nila, yun po yung naka-isolate na medyo lumabas ng konti pero nagpahangin. Pero hindi nila lubos akalain na yun na pala yung suspect, papatakas na at that time. Selos matud pa ang hinungdan nganong gipatay sa suspect ang biktima. Meron po siyang live-in partner, which is yung babae din na yun is formerly, yung live-in partner naman nitong suspect sa side naman ng babae at saka yung biktima, tinatay, hiwalay na sila. Pero ito naman, kwento naman ng suspect natin is nagkalabuan lang daw. Kasong murder ang atubangon sa suspect. Ang LGU nag-request na sa pulis og dugang bantay sa maong pasilidad. Ilabi pa nga dinhi ang dunay pinakadaghang naka-isolate. Isa sa mong tambag nga dapat igmat punta, dapat i-appeal gyud nato, no, i-appeal gyud ang pagpangutana pod sa atong mga quarantine kung unsa gyud ang ihapong bali status sa guwas kay basi og sama atong na itabo. Tek, 24/7 na ang pagpahigayon o roving patrol palibot sa maong quarantine facility sa nasangpit nga barangay ug dili lamang dinha sa maong barangay apan sa mga isolation facilities sa tanang barangay sa New Bataan ang kining New Bataan Police, Tek, aron dili na masubli ang maong hitabo. Tek. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.